mo and igsuon na ay usa ka preacher, sikat na siya nga preacher nga nag-ingon, si Miles Monroe, ingon siya nga the greatest tragedy in life is not death but life without a purpose. So ang pinaka delikado, pinaka maot nga mahitabo sa tao kuno dili ang kamatayon, kuno dili ang tawo nga natawo siya nga walay tumong, walay purpose sa kinabuhi. That is why mga igsuon, I hope na I-pray nga sa tong kinabuhi di masayang nga tong kinabuhi, nga nabuhi lang ta nga natawo lang, mo succeed lang sa tong life sa kinabuhi, but pakibaw taon sa tumong mo sa tong kinabuhi. Okay, so kanang sultihan ka na ko igsuon, pag dili nimo madawat si Jesus nga imong Lord and personal Savior, maglisod gud ka og kahibaw sa tumong nimo nung nabuhi kay iba po sa kalibutan, kay bisan pag